nasagda, maayong pag-abot sa atong klase. Manayo ug mangantata, maayong pag-abot mga bata. Dinhi magkat-on nasagda, iandam na ang imong gamit, papel, lapis ug ang krayola. Tawaga si nanay ug tatay ug ang tibu ug pamilya. Iandam na ang imong gamit, papel, lapis ug ang krayola. Tawaga si nanay ug tatay kay kita magsugod na. Maayong adlaw sa inyuhang tanan, hilabi na sa atong mga pinalanggang mga bata sa kindergarten. Dinhi kita magatuon sa atong mga leksyon samtang dili pa kita pwede moadto sa eskwelahan kay aduna pay COVID-19 virus. Ako si Teacher Venus Joy Venus Lares, malipayon nga makauban gamo sa atong pagtulunan. Andam na ba ka sa pagkat-on og bag-ong leksyon kang adlawa? Hinaot nga anaa ka mo sa komportableng lugar para mas mapanindot pa ang inyong pagkat-on. Nakakaon na ba mo? Maayo kaayo, ug mao ka na, abdik na di kayo ang tanan para sa pagkat-on sa atong bag-ong leksyon kang adlawa. Karon, kumusta ho nato ang matag-usa, pinaagi sa pagkanta ug sa kaawit? Andam na ba mo? Ali, manganta ta! Kumusta ka, ali, magkatunta? Nalipay ako nga makauban ka. La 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 la. Kumusta ka, ali, magkatunta? Nalipay ako nga makauban ka. La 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 la. Maayo kaayo, karon atong adlan kung unsa ang kahimtang sa atong panahon. Hayag o aduna ba'y adlaw nga makita? Nagulan o kaulanon ba? Gabunon o hanginon ba? Ubanin ko sa pagkanta. Unsa ka ha ang kahimtang sa panahon unsa ka ha ang kahimtang sa atong panahon? Hayag ba o gabunon, ulanon o hanginon? Hayag ba o gabunon, ulanon o hanginon? Klase-klase ang panahon sa atong palibot. Usahay ulanon, usahay hanginon, usahay gabunon, ug usahay init sa nang panahon. Ato walang timanan nga magambig ang tanan. Kumusta man ang panahon nato karon mga bata? Sige daw, gawas ka jud sa inyong balay ug lantawa kung unsa ang kahimtang sa atong panahon. Maayo, mao ka na ang kahimtang sa atong panahon.
inyong mga gamit eskwela sama sa lapis, Crayola, module, ug ang inyong activity booklet. Malikod ko, palihog ko kuha sa inyong mga gamit eskwela sama sa lapis, Crayola, module, ug ang inyong activity booklet. Mga ginikanan, palihog ko sa paghiya. Sige, mag-andam na ang tanan. Ready na? Ready na? Andam na mi mami now. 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 Karon nga adlaw, atong iskutan ng mga kabahin mahitungod sa pagpakita sa abilidad pinaagi sa nagkalain-laing hilig sama sa pagkanta, pagsayaw, ug uban pa. Sa dili pa kita magsugod, uban ni ko sa pagkanta. Malipayon, higala gihapon. Tanan mo eskwela, maglipay kita. Manganta ta, manayaw ta, ikembot, kembot pa. Kumusta higala ako si Inday? Malipayon, malipayon. Maayo-kaayo pagkakanta, mga bata. Tungod ana, tagaan ta mo og 3 stars. Maayong adlaw, mga bata. Kumusta? Usa ka bag-ong pagtulon-an usab ang atong katunon. Kada tawo adunay abilidad nga mamahimong maipakita sa lain-laing pamaagi. Importante kaayo nga ato ang ila-ilahon ang atong kaugalingon para mapauswag pa nato ang atong mga abilidad. Niining pamaagi, madasig pa nato ang ubang tawo sa pagpakita sa ilahang abilidad o ilahang talento. Atong ila-ilahon ang mga managhigala. Kini sila Ben, Ana, ug Lando. Silang tulo, hilig mo sayaw. Ikaw, aduna ba kay abilidad sa pagsayaw? Maukini sila ate o kuya. Silang duha, adunay talento diha sa pagkanta. Nga angay gayud ipasigarbo. Ikaw, aduna ba kay abilidad sa pagkanta? Kini si Dudong. Maayo kaayo ni siya motukar o gitara. Usahay, duyugan paniniya og usa ka awit. Pagkamaayo gayud ni Dudong. Ikaw,
Aduna ba kay abilidad sa pagtukar o gitara? Kini si Glenn. Maayo kaayo ni siya motukar og piano. Ug wala sila'y klase. Padayon kini siya sa pagpahanas sa iyang talagsaon nga talento. Ikaw, aduna ba kay abilidad sa pagpatukar og piano? Maukin ni siya ang akong tatay Walto. Maayo kaayo ni siya magpatukar. Pinaagi sa pagdukduk sa mga drums. Ikaw, aduna ba kay abilidad sa pagpatukar og drums? Maukin ni siya ang akong lolo. Bisan sa iyang pangidaron, maayo gihapon siya magpatukar og trumpet. Ikaw, aduna ba kay talento sa pagpatukar og trumpet? Makita nimo nga anaay mga bata nga maayo gayud kaayo diha sa pagdula og basketball. Ikaw, aduna ba kay abilidad sa pagdula og basketball? Aduna say mga bata nga hanas ang talento diha sa paglangoy. Ikaw, kaya ba nimo ni nga abilidad? Maukini ang akong silingan nga si Roland. Kusog kaayo ni siya mudagan. Pagkamaayo gayud. Ikaw, aduna ba kay abilidad o talento sa pagdagan o kusog? Maukini siya ang akong manghod. Bisan og wala pa siya nag-eskwela, hilig kaayo siya nga magdibuho o mag-drawing. Ikaw, aduna ba kay abilidad o talento sa pag-drawing? Atong hinumduman nga ang pagpakita sa atong abilidad o sa kapamaagi aron dili kita maulaw sa pagpadayag sa atong isig katawo sa kaya natong buhaton. Karon mga bata, panahon na para sukdo nato ang inyuhang kahibalo. Diha sa inyuhang activity booklet, makita ang buluhaton 1. Pamaagi, kulori ang hulagway o picture sa imong kinatawhan o gender nga naadiha sa tunga nga bahin. Pagkahuman, isumpay dayon kini sa mga hulagway nga kaya nimo nga buhaton. Thank you.
na humanag yod ang atong unang buluhaton. Pagkamaayo sa inyong trabaho. Siguro gigutom na mo. Mauna nga, oras na sa pagpangaon. Sa dili pa kita mukaon, siguro as sa paghugas ang inyuhang mga kamot, ug manghugas usab inikahuman ug kaon. Aron kita makalikay sa mga sakit. Ayo usab kalimti ang pagbaton sa saktong pamatasan samtang kita nagkaon. Hinumdumi ang pagpaghipo sa atong mga kinan-an ug ilabay ang mga putos o wrapper sa insaktong labayan. Ali, manganta na usab kita. Aduna na usab kitay laing buluhaton mga bata. Diha sa inyuhang activity booklet, makita ang buluhaton 2. Pamaagi, lingini ang hulagway sa buluhaton nga kaya ni mga buhaton.
Christmas! Ug diha natapos ang atong buluhaton kamong adlaw, mga bata. Ug adto na ta kamoy mga pangutana. Ayo ka ulaw ug paabot niini kanako. Pwede ka mo nga makatawag sa cellphone number nga akong gihatag o maka-chat pinaagi sa group chat nga atong nabuhat. Hangtod sa sunod nato nga katiguban, kini si Teacher Venus Joy. Ug kanunay natong hinumduman nga ang batang hugutan sa Ginoong kanunay panalanginan. Ang batang hutuman sa iyang ginikanan, hatagan o taas kaayo nga katuigan. Dinhin na lamang ako kutob. Goodbye mga bata! Salamat sa pakiguban, pakiguban, pakiguban. Salamat sa pakiguban. Goodbye sa tanan. Kami daghang nakatunan, nakatunan, nakatunan. Kami daghang nakatunan. Goodbye sa tanan. Salamat sa pakiguban, pakiguban, pakiguban. Salamat sa pakiguban. Goodbye sa tanan. Kami daghang nakatunan, nakatunan.